Gamay lang. Ayos, payos, kawat, inayay. Ayos, payo, kawat, inayay. Talaga ka, man. 2,000 years later. Guys, uli na may gikan sa among binyo guys. Sa atong tipping karon Sunday ba. Uli na ang mga Batuli Vlog. Uli na may kay medyo taas ng adlaw. Please support and subscribe our YouTube channel, Batuli Vlog. Sinunglein taon Medyo niya. mahirap ang daan pero kinakaya pa din. Alam niyo naman, nahirapan yung mag-Tagalog, pero minsan usahay po ba? Andaan. Bisaya. Andaan, mahirap na yan. Sira-sira na yung daan. Nahirapan na kami sa kalisod, sa daan ra. Daan. Sa bago, wala. Marami parang gulong dito, gulong. Ayay. Oh. Yun, wala. Bitin ba na kon? Ikon-kon. Ang bitin niya ba na kon? Ipaak sa iyang abugan. Napaakan ang itlog niya nga porte. Isunod sa kulon. Sa kulon. Dili ano yun. Yan. Subscribe our YouTube channel.